Kinalang bangusta. Sino pang maskara? Kuan lagi ni sinuglaw ron. Dapat sinuglaw kay Sprite dito. Dami ana kay ato buko rin. Pati dito. Yes, mascara. Mascara sa baboy. Ang sarap. Sinuglaw ron. Gani i-release ang purpose ba? Nakaayom-ayom ra gamay sa karne. Gani i-release purpose ganina yun. Purpose kay nag-inuma, nagubog-ubog no ano. Lamian mana nagkaan. Litap ba? Kulang na to na yung uyap na to. Mana daw sa kaan? No, kung natabang purpose ba? Dako ito. Ya. Purpose ba? Dilaw ba? Dan jadi guys mian nani bakal tenan jadi mukaon nani. Sino ba nga? Sinilaw. Ah. Ang cekang sinilaw. Di sa tao baba, di sa tao kinilaw. Sige. Hindi ka lang ng silang ba? Yan kaya ato dia. Ah. Man ako napili yung baboy pa paano sila. Sana dito. Ano dito giluto ko bini. Pangit. Yan. Wala na nga tayo na. Manok. Pwede sa ilit sumunod ko katong nagpalibre ra siya ate kay Yan eh,